Mateo Kapitulo 18. Niadtong higayuna, ang mga tinun-an na ngadto kang Jesus ug nangutana. Kinsa man ang ilhong labing dako sa gingharian sa langit? Si Jesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila. Unya miingon siya, Mao kini ang tinuod. Gawas kun mausab kamo og mahimong sama sa mga bata. Dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako ilalom sa pagmando sa Dios, mao kadtong magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa. Ug ang magdawat sa usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magadawat kanako. Bisan kinsa nga mahimong hinungdan nga makasala kining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako, mas maayo pa nga hiktan og dako nga galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa laod. Pagkaalaot gayud sa kalibutan, kay anaa man niini ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala. Kining mga butang nga mahitabo gayud kanunay, apan alaot ang tao nga maghimo niini. Kung ang imong kamot o ang imong tiil makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ilabay. Mas maayo pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray kamot o usay tiil, kaysa kompleto kag kamot og tiil apan itambog ka sa kalayo nga walay pagkapalong. Ug kun ang imong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ilabay. Mas maayo pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray mata, kaysa kompleto kag mata apan itambog ka sa kalayo sa impierno. Matngon ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako. Kay sultihan ko kamo ngang ilang mga anghel atua kanunay sa tubangan sa kong amahan didto sa langit. Sa inyong hunahuna, unsay may buhaton sa usa ka tawo kun kawad-an siyag usa sa iyang usa ka gatos ka karnero? Iya gayong biyaan ang 99 nga manibsib didto sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga sa dihang makit-an na niya kini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karniroha kaysa 99 nga wala mawala. Sa samang paagi, ang inyong amahan nga atua sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya ug pakit-a siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung dili siya mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matagsumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa iglesia. Ug kung dili siya mamati sa iglesia, isipa siya nga usa ka dili magtutuo o kubrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamong tanan. Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayud kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon sa pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ako uban kanila. Unya miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana. Ginoo, kung ang akong igsuon kanunay makasala kanako, hangtod kapila kuman siya pasayloon? Kapito ba? Si Jesus mitubag, Dili kay kapitura, kun dili kapituan kapito. Kay ilalom sa pagmando sa Dios, ang kahimtang sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag dako kayong kantidad. Wala siya igong ikabayad sa iyang utang. Busa, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak, ug ang tanan nga iyaha, aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon sa tubangan sa iyang agalon, ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay mubayad raon niya ako sa tanan kong utang.
Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw kining maong sulugoon ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya og gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok ug giingnan. Bayri na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya. Ayaw intawon ako apikiha kay mubayad raon niya kunimo. Apan wala siya mosugot. Gipapriso hinuon niya kini hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Nangadto sila sa ilang agalon o gisuginlan nila siya sa tanan. Busa, gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan. Wala kay puangod. Gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, sama nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon, aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kung dili ka mo mapasaylo sa inyong isig kataw, sa kinasingkasing gayod. Mateo Kapitulo 18. Niadtong higayuna, ang mga tinun-an nangadto kang Jesus ug nangutana. Kinsa man ang ilhong labing dako sa gingharian sa langit? Si Jesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila. Unya miingon siya. Mao kini ang tinuod. Gawas kun mausab kamo og mahimong sama sa mga bata. Dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako ilalom sa pagmando sa Dios, mao kadtong magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama ni ining bataa. Ug ang magdawat sa usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magadawat kanako. Bisan kinsa nga mahimong hinungdan nga makasala kining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako, mas maayo pa nga hiktan og dako nga galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa laod. Pagkaalaot gayud sa kalibutan, kay anaa man niini ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala. Kining mga butang nga mahitabo gayud kanunay, apan alaot ang tao nga maghimo niini. Kung ang imong kamot o ang imong tiil makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ilabay. Mas maayo pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray kamot o usay tiil, kaysa kompleto kag kamot og tiil, apan itambog ka sa kalayo nga walay pagkapalong. Ug kung ang imong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ilabay. Mas maayo pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray mata, kaysa kompleto kag mata, apan itambog ka sa kalayo sa impierno. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa ni ining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa tubangan sa kong amahan didto sa langit. Sa inyong hunahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kun kawad-an siyag usa sa iyang usa ka gatos ka karnero? Iya gayong biyaan ang 99 nga manibsib didto sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga sa dihang makit-an na niya kini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karneroha kaysa 99 nga wala mawala. Sa samang paagi, ang inyong amahan nga atua sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya ug pakit-a siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung dili siya mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo, aron ang matagsumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa iglesia. Ug kung dili siya mamati sa iglesia, isipa siya nga usa ka dili magtutuo o kubrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamong tanan,
Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayud kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon sa pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ako uban kanila. Unya miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana. Ginoo, kung ang akong igsuon kanunay makasala kanako, hangtod kapila kuman siya pasayloon? Kapito ba? Si Jesus mitubag. Dili kay kapitura, kun dili kapituan kapito. Kay ilalom sa pagmando sa Dios, ang kahimtang sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag dako kayong kantidad. Wala siya igong ikabayad sa iyang utang. Busa, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak, ug ang tanan nga iyaha, aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon sa tubangan sa iyang agalon, ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay mubayad raon niya ako sa tanan kong utang. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon, ug iyang gipalakaw. Milakaw kining maong sulugoon, ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon, nga nakautang kaniya og gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok ug giingnan. Bayri na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon, miluhod og nagpakiluoy kaniya. Ayaw intawon ako apikiha, kay mubayad raon niya kunimo. Apan wala siya mosugot. Gipapriso hinuon niya kini, hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Nangadto sila sa ilang agalon, o gisuginlan nila siya sa tanan. Busa, gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, wala kay puangod. Gipapas ko ang tanan mong utang, kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, sama nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon, o gipapriso niya ang sulugoon, aron silutan, hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kung dili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo, sa kinasingkasing gayod. Mateo Kapitulo 18. Niadtong higayuna, ang mga tinun-an nangadto kang Jesus ug nangutana. Kinsa man ang ilhong labing dako sa gingharian sa langit? Si Jesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila. Unya miingon siya. Mao kini ang tinuod. Gawas kun mausab kamo og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako ilalom sa pagmando sa Dios, mao kadtong magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa. Ug ang magdawat sa usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magadawat kanako. Bisan kinsa nga mahimong hinungdan nga makasala kining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako, mas maayo pa nga hiktan og dako nga galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa laod. Pagkaalaot gayud sa kalibutan, kay anaa man niini ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala. Kining mga butang nga mahitabo gayud kanunay, apan alaot ang tao nga maghimo niini. Kung ang imong kamot o ang imong tiil makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ilabay. Mas maayo pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray kamot o usay tiil, kaysa kompleto kag kamot og tiil, apan itambog ka sa kalayo nga walay pagkapalong. Ug kung ang imong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ilabay. Mas maayo pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray mata, kaysa kompleto kag mata, apan itambog ka sa kalayo sa impierno. Matngon ninyo nga dili kamo magtamay
bisag usa ni ining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako. Kay sultihan ko kamo, ngang ilang mga anghel atua kanunay sa tubangan sa kong amahan didto sa langit. Sa inyong hunahuna, unsay may buhaton sa usa ka tawo kun kawad-an siyag usa sa iyang usa ka gatos ka karnero? Iya gayong biyaan ang 99 nga manibsib didto sa bungtod, ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo, nga sa dihang makit-an na niya kini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karneroha kaysa 99 nga wala mawala. Sa samang paagi, ang inyong amahan nga atua sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya ug pakit-a siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung dili siya mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo, aron ang matagsumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa iglesia. Ug kung dili siya mamati sa iglesia, isipa siya nga usa ka dili magtutuo o kubrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamong tanan, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayud kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon sa pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ako uban kanila. Unya miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana. Ginoo, kung ang akong igsuon kanunay makasala kanako, hangtod kapila kuman siya pasayloon? Kapito ba? Si Jesus mitubag. Dili kay kapitura, kun dili kapituan kapito. Kay ilalom sa pagmando sa Dios, ang kahimtang sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag dako kayong kantidad. Wala siya igong ikabayad sa iyang utang. Busa, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak, ug ang tanan nga iyaha, aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon sa tubangan sa iyang agalon, ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay mubayad raon niya ako sa tanan kong utang. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon, ug iyang gipalakaw. Milakaw kining maong sulugoon, ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon, nga nakautang kaniya og gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok o giingnan. Bayri na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon, miluhod og nagpakiluoy kaniya. Ayaw intawon ako apikiha, kay mubayad raon niya kunimo. Apan wala siya musugot. Gipapriso hinuon niya kini, hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Nangadto sila sa ilang agalon o gisuginlan nila siya sa tanan. Busa, gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, wala kay puangod. Gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, sama nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon, aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kung dili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo, sa kinasingkasing gayod. Mateo Kapitulo 18. Niadtong higayuna, ang mga tinun-an nangadto kang Jesus ug nangutana. Kinsa man ang ilhong labing dako sa gingharian sa langit?
Si Jesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila. Unya miingon siya, Mao kini ang tinuod. Gawas kun mausab kamo og mahimong sama sa mga bata. Dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako ilalom sa pagmando sa Dios, mao kadtong magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa. Ug ang magdawat sa usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magadawat kanako. Bisan kinsa nga mahimong hinungdan nga makasala kining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako, mas maayo pa nga hiktan og dako nga galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa laod. Pagkaalaot gayud sa kalibutan, kay anaa man niini ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala. Kining mga butang nga mahitabo gayud kanunay, apan alaot ang tao nga maghimo niini. Kung ang imong kamot o ang imong tiil makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ilabay. Mas maayo pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray kamot o usay tiil, kaysa kompleto kag kamot og tiil apan itambog ka sa kalayo nga walay pagkapalong. O kung ang imong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ilabay. Mas maayo pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray mata, kaysa kompleto kag mata apan itambog ka sa kalayo sa impierno. Matngon ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa tubangan sa kong amahan didto sa langit. Sa inyong hunahuna, unsay may buhaton sa usa ka tawo kun kawad-an siyag usa sa iyang usa ka gatos ka karnero? Iya gayong biyaan ang 99 nga manibsib didto sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga sa dihang makit-an na niya kini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karneroha kaysa 99 nga wala mawala. Sa samang paagi, ang inyong amahan nga atua sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya ug pakit-a siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung dili siya mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo, aron ang matagsumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa iglesia. Ug kung dili siya mamati sa iglesia, isipa siya nga usa ka dili magtutuo o kubrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamong tanan, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayud kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon sa pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ako uban kanila. Unya miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana, Ginoo, kung ang akong igsuon kanunay makasala kanako, hangtod kapila kuman siya pasayloon? Kapito ba? Si Jesus mitubag, Dili kay kapitura, kun dili kapituan kapito. Kay ilalom sa pagmando sa Dios, ang kahimtang sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag dako kayong kantidad. Wala siya igong ikabayad sa iyang utang. Busa, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak, ug ang tanan nga iyaha, aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon sa tubangan sa iyang agalon, ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay mubayad raon niya ako sa tanan kong utang. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon, ug iyang gipalakaw. Milakaw kining maong sulugoon, ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon,
nga nakautang kaniya og gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok o giingnan. Bayri na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon, miluhod og nagpakiluoy kaniya. Ayaw intawon ako apikiha, kay mubayad raon niya kunimo. Apan wala siya musugot. Gipapriso hinuon niya kini, hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Nangadto sila sa ilang agalon o gisuginlan nila siya sa tanan. Busa, gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan. Wala kay puangod. Gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon. Sama nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kung dili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo, sa kinasing-kasing gayod,